Mga kapuso, ang damit o sanina, sama na lamang yung ini, nahimo na nga parte sa ato pang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Natay ka ng pangbalay lang o panguranay, natay pang lakaw sab o panglaag, o pang party, naaputay pang simba nga sanina. Og subay ni Ana Buntaga, atong sayron ang paghimo og colorful shirts pinaagi sa tie-dye kauban si Andre Palma. Sir Andre may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? May man, Sir Jill, may buntag sad o may buntag sad sa kapuso nato dire sa Tanang Mindanao. Sir Andre, unang-una, ikaw ba mismo sa una personally, nagamatter ba sa imuha ang kining printed ba nga designs or text sa imuhang sanina? Para sa ko, yes, pag sa tie-dye kay namaguyuban tie-dye, wala siya print. So basically, para na ko as naga-tie-dye for pila na ba ka years, mas nindot jud og na print. Mas mura siya mo ano siya ang design ba, murag mo lutaw. For me Asa ba ka, sir, nagka-idea sa paghimo aning mga tie-dye shirts? nag-start ko ani basically hobby lang siya, I think 2013, and then nag-start ko aning Jubos, which is dili din siya nindot para sa kuan sa shirt. So nagka-idea ko ni explore ko through internet and through friends sa Amerika, and then try ko order sa mga inky. Wala may supply diri sa Davao. So na ako'y pinsan, nagpadala ko, and then start ko personal ako. And then try na ko siya benta, and then i-click man, so mao to nagpadayon ko. Kaya lagi, sir, daghan og mga disenyo sa tie-dye shirts. Paunsa ba nimo gina-conceptualize ang matag disenyo, sir? Sa kuang style amo ko ako agad. Basically mo gawas na yun sa utok. For Google, pwede ka mag-search dito for basic. Pero sa ako ang mga style, nadyo ko ako ang sarili. Which is, ako ra sa yung, kung saan mo gawas, ako ra sa siyang buhaton. Pero actually, wala may mali sa tie-dyeing. Basta mabuhat nimo, nindot mo din siya. Sir, unsa ba ang klase sa cloth o tela sa shirt nga best nga pang tie-dye nga mo absorb gayud ang color? So basically, pag tie-dye para mo kapit ang shirt, mo gamit jud kag 100% cotton. 100% yun na siya. Kay mao man jud ang kuan sa textile dye good. So dili ka pwede mo gamit og poly. Pwede ka mo gamit og poly, pero ibaba jud niya nag 50% ang color upon washing the shirt pag umani mo color. So basically 100% cotton shirt yun ang atong gamiton. Kung gusto ka makuha nimo ang lutaw na color sa pag tie-dye. Og syempre karon, mga kapuso, ipakita ka nato ni Sir Andre ang paghimo og tie-dye shirt. First, prepare naman t-shirt, then ang dye, rubber bands, dayon ang pinaka-importante tanan kay ang gloves para dili ma-irritate o makoloran ang imong kamot. Prepare na to ang t-shirt. Tapos, i-humol na to siya sa dye activator na nakamix sa tubig. After 45 minutes na nakababa ng t-shirt sa dye activator, hindi mo siyang pugaon. Butang sa lamisa. Tapos, himunan mo siya ang paglupot sa t-shirt. Kaya butangan yung rubber bands. Ang rubber bands ay kay nagasilbi na siya o pattern mo para mabunis ang positioning sa t-shirt. Kuman, mag-apply na ka sa desired mo na dye. Tapos, after nyo magbutang sa dye,
imo na siyang ibutang sa cellophane and then let it rest mga 12 to 24 hours before siya abrihon. After 24 hours, imo siyang waswasan og may sa tubig until mag-clear ang tubig. Then ihang mo siya sa ihayan, air dry. Mao na ni ang result. Wow, kanay sa shirt! Daghang salamat Sir Andre sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, chillax sa mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.